Guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Please subscribe, like, and share my channel. Maraming salamat. Mangga na ito matagna. Ako akong iro makapasali ko nga mahadlok sa ko pero kato gani nalipat ra gyud ko. Isagit magkalit ipaak daw siya. Magod na magod na istorya itong dili po sa kiro ka. Dili naman na makunti animal na sila. Dili nga nga good na. Lagi mausab na sa kalim. Good na siya, pagbuutan. Dili na mga kunti hayop mo na sila. Tao gani, may control gani, masuko gani. Naka na sila, lahi na sila. Kaya sa pagtag-iya lagi daw, na masikip, pagino na ba? Makalimot. Ano, makuratan? Ako bigyan lang ko sir kay kuan sa kuan. Isa kasi ingkan ako tuo manoon. Doon naman kayo ka na masikip na daw nga sa kabantay, talikod sa matamakan. Kuyaw man na nga na. Mau ba ko dili mo magilabot. Abi niya kinsa ba niya? Makalitan. Kana matamakan? Siyempre, nagtalikod siya niya, natamakan no. Sakit biya kayo no, yung tama. Ako iro kapila na gyud na natamakan ako iko kanang kusog mamaang. Wala man ko pa ya. Wala gyud ay makasulod ang ako tiglabar gyud makasulod sa mga sir ug katong pagkumanto na ko. Isod kay magpasulod lagi kay ug kapaak di mo ko mahal kay mapainjik ko. Kay kasakit. Ang gamay. Hindi may mo. Muna nagpasagot na undang nagdula. Undang na, yun, kaya kapoy naman ganing. Wala po mo ng wifi, ginamit mo, ikaw wak na kapuya. May lingaw. Wala, hindi mo ma'am. Hindi nga tulog. Huwag sa'yo. Silent din mo dito, basi umaan mo ka magsipkuan. Ano ba sa klase ug Basta kurata lagi na gulik-galik, pero dasmag. Wa mo pag-short na ko. Wa po ko kahamagi. Loh, wala na, na-absent ko. amag ra. Huwag na ni Ambara. Ang option yang Ha, nga. Pero tagyaw, kabalo na. Kabalo, ma'am. na. Wa sila kabalo. Ato ba? Duwa sila kabuok. Sulod ba sila dito sa ilang kwarto kay nag-ilis kayo maghilot. Dapat di pang nanay si. Ano ko? Ikot ako, ano yung mga iro mamag. Sa diri mo na kay time na mo niya. Naadoy time na mo suod na diya. Alas 6. Unya pare ato nga na may bisita. Ano ko? Na may buwan din sitting. Ito ko biya kini mong iro ma'am susong taon. So mamaak to sir mo. Apat tiluya ginagumay, lagi mamaak na iwas-iwisi pa ka. Yapa diri ko ah, ditindog. Uy, baga pa yung kay mura mo na Ako ganyan. ng labong. Mura mo na iro ni sa ice no. Iyo kay naong ba, mura wolf ba. Kila gina, maski magurong malamyot. Ang malamyot, yung puti gina siya nga dako ka. Mura naman si sagol. Bukad ka siya Nasa pinangibo. imong sagol itong gamay bang. Husky to. Nga ano si naong bang mura. Husky. Aski sa ice no. Ibaga kay libo. Husky Puti. na siya. Ano ko kung tanggalon ni balibo ni balik ni dako ba? Ano ko ba? Dako ko sa tanawon sa balibo. Bukad man. Bukad kay balibo. Ibaga. Ako, iro. Kuhaan kay balahibo, bisan paggugupitan. Dako ang biyak iro sir ko. Sus. Pero, sinado man. Ako ibo kayo iro anong husky ba? Ang problema ganin ko sa oy electric pananda na. Hilig daw na Paghugon, gina ni mong ice gani no? kay ko ano na, di na matokog dili na og di kay aircon, electric fan hoy. Matungod yun ang electric fan kay ice no na. Namatay mga isa sa kumidyo anak. Karon napapalit siya sa kuwan, nayas niya kung pagmangkon sir. 22 ang baligya. Ito Ay, gwapo ka itong sa kumika. Uy, kay kulay brown. Brown o puti, niya blue mata. ano. 22 to, ito Pero pa. isog man daw ng anong husky daw. Ito hindi ginasa. Sa train lang no. Dili Sa gamay pa. ka. Doon sa mo sa pagpadako. Naar ginas tagilagi. Ako, sayang. Bye. Ibo kay ko ano. Ili ko kiro ng dagko. Awa, mang. Ito'y Lapit tayo nihatag na ako customer. Sir, nawala man ako kiro. Uy, ano ba? Kung ano ba? Butang din mo dire. Si Sydney? Oh, Sydney Kung na sa ba? ko kay Rose. Saya, God, pero lahat nga pagkabisa bang mo sa lipis o bulibog.
Kasala, nag-aantag Sa sa mga tikoy. kawat. Nawa po tiyo. Nila ko, nawa isa. Kawat. Ilang majumbo. Katong dako ito kayo lang majumbo. Nawa. Kanang yung iro diya ron saya ra na. Asa. Kanang yung itali nga Kanang isa, Bisaya. Kanang isa, wala na, mix do na. Kaya tangkad man siya, murag si Mickey Nine ba nga. Kaya tangkad. Ano ba? Belgian. Mura para German nga ang Belgian ug barugod. Kita man siguro ka ng iro na kung tako diya mapayat. Wala man ipamaho pa nito tugot. Ni hapon lang. Kira to rin anak sa. Wala ko Ay taas sa life span ang iro kasi nga anak daw. kung lagi daw taas na nagbibigat yung hinay mo kon. Ako iro po sa una, punta ko to kabilin kaon. Siguro kung naalang yung may mapakaon na dako yun siguro na sa gawas. Mas gwapo sa sinsa na dito. Ako iro ra problema ko kay dagko sa tanan ko labi lagi kapon. Hmm. Ay parting dako as mo iro si 30 kilos lagi pagpagupit. Ano? 980 ang bayad tagagupit sa. Kana hapit mo na makapon. Gwapo di pagkapon mo pila ka tuig na. Tuig na na. Duha. Kapon pa na sir. Kapnon yung tanang gamay no, anak ko. Dili na ano sa sitibit. Anak ko nga kapnon. Kanang kay libre unta. Kaya nga ko aman nga dili ako i-breed ni. Anak ko maplano ko nga ma-breed unta siya. Madaot biya labi na babae kung inyong iro babae niya dili ninyo pa anak mo malata ang matris daot. Di laki mo na. Kung ano ninyo kapunon. Kaya namin isa ron diya nga. Di bumig saya mo dili. Kapunon unta. Kaya ipares na mo ba. Uy, kanindot sa wifi. Kaya na, og napala nigit, og nanigit ang mamalay. Kuyan. Gibuyan ko yun ang iro. Kaya kay, may git. Ako sa taas sa sarod sa balay sarod dulog sa mo ah. Di kuya po makabulit ba no? Dulog sa mo kataas man no mo pader. Pag dulog oy Ginoo ko. Manguhit pag di nimo irkunan. Maghangak man. Ito ara ko diamond. Ito sa ginay. Ang sigit sila no. Pila ka mo pinyong iro? Tulo. Ito ra ko. Nga. Ako tingog ko. Tanawa lang. Ako na. Ako ko na isuon mo kinay. Kasi tingog ba? Yung kaila tong isa kuan mo guna. Ang kamot lagi murang palo-palo. Pag kamot Wala ba. lagi siguro na basi Belgian na or kaning kuan. Kani Payat man siya, pero tangkad ba. Belgian gani nga na magbarong Iya, payat. ini gawas Taas mo. lawas. Buyuron ka, hala. Gusto mo. Kinubukan. Abutan siya, dili mo Kung siya. kasaban. Yan, paano kita sa kiro ma'am ka ng isa? Dili siya. Kiro, Kinsa man anong kiro ka na may tamay manuol ng di mga. makigaway. Dili siya. Masuko lang dyan sa kaisa katong gidasmagan man na siya. Dumog siya. Idumog man siya. Ah, suko alam. Dito sa mangisog. Kinapatay rabis kung hindi na siya. Itong bata pa. Pagjikan niya taga-tuig. Ano man na, barangay. Oh. Apel mo na sila sa listahan. Pag tinuig na siya dapat 6 or 6 months. Lisod. Ibuyan. Awak ko. Wow, Ito ako ano? ang amo matulog. Pati kapuwag lawas sa itong iro. Ano? Tulog na mo dili magabi niyan. Nanay nagkuhan daw kay Juan man kanang iro ba Gawas nga. na mo bisa kagabi, awa na na Kung tawgon mo dool. Tawag puro to kay gwapo maghato. Gwapog lawas, bisaya ko to gwapog lawas. Dito balibo. Mo dool og tawgon. Kitag taon mo dool pod ba? Kaya wala ligo kayo. Kaya, Sidney. pero kamay man. Tawat puro to sir. Kani lagi igawas na mo ng isat. Yung Bruno Mars na mosos. Hadlok ang tao rin, mga hadlok ito kadako mo gud siya. Hadlok ito dakong iro Ginoo ko. Hadlok ko. Ako iro ginako ginapagawas basta dili na ko Kadako. nila. Di makaadto ang doktor sa mo kanang injekan sila. Pero makabuhi na ma'am, di gina kamaak og tao. Kapila na nabuhi. Magsige ra dagan. Di makidula po. Oh, dili ko siya, wala kitag tao. Isod lang man Ang tao rin man. sila unya iro nga nakapaak sila na ire rabis manan di na sila no. Rabisan po sila. Uy. Pagkat lang. Kahapon na gawas na ko. Mang nanay, Gawas na kiro na ikon. Ah, isog kayo, ya sige pa doon. At Feel like dili mo dasmag, dili na mo dasmag guys, sukat nga iyang giaway. Kabantay na siguro. Dagko po kayo nya. Ah, wala na. Sige na lang pangisog ya. Di na mo dasmag. Kwitro Bruno pa sa luya lagi drigi-drigi no giliog. Igid niya buhian ang liog. Ano?
Ha? Kuya na maway nga na. Mura ka to akong irong pandat. Liog ra, di ganyan boy ang liog. Nadako ko kayo to. Wala niya, Basa liog, sir. Ha? Kuya, basa liog. Kuya mo away ang irong basa liog. Liog naman gud. Nadira ba niya boyan? Adi ka liog. Wala masaman. Sama tong kan ay. Anak no gud, naguni pirahon ako. Say kayo guniti boss, iro biyan na, gunita na tong isa. Ayo, dito ka sir, basta nga na kaya magbuno. Ayaw, dito diri sa kuwan. Diri gid mo sa dalunggan mo. Nya ko kay napisi raman ko kay basi inyog masuko ba. Dili Ako ka. man gud Pag masuko. ingana gani mo, samot na siya. Dalunggan jud ka mo bira. Kanang duha ka dalunggan imong gunitan. Hadlok man ko kay ako biya kay no. Nga ko ba masuko. Sakitan mo na sila sa dalunggan, sir. Wala Basta gigulit. muulang. Muulang ka dalunggan imong Biya dalunggan. paguyod nako. Maguyod man pong iro. Maguyod man po to. Ka, Budagan, uban, murag damang bangab. Ya karon ay nagwagawas. Adlok na. Sige na lang paghot, dili na mo das-das. Adlok na siya, matanaw ko dyan. Ay ko. Ayo ra sama dato sir. Ayaw na noon. Kunta man. Tukbon pa ni Bruno. Match-match ko sila kadako. Kuya din na maaway. Ya kay kani, dako may payat maguni og ni Isus yung kung luka pa. Ako kay maglok ko kay, hoy, ay sige, atik na. Pambak na sa kuhay na ginagpangimang. Pambakan ko, parang magigula. Hoy, hindi ka bata ba? Ano pa na igano? Ako kay marabag gamay. Mo din dako pero daw bro. Ako nagtingog. Mangunin doon king wifi pa. Di mo liho. Hindi ko malihok. Nindot na no, kaya di mo lihok. Atag mo na sa mga taga-Dabaw, mga iroa ma'am. Kuan lagi siguro na Belgian na kaliwat. Kaya na sa imuha na ni iroa, okay. Gagmay man eh. Ay, gagmay, mura magkusog man kang tubo. Aga sa tingin na tara sa lawas. Taas kayo. Belgian lagi siguro Diba, na. ang kinain, payat man ang kinain. Unsa na siya brown? Puti. Nga, halo brown mang no. Nay brown nga tulok. Mix. Yayang mata kay brown. Brown yung mata, murag gray. Murag, wala ay magmakta ni Gray Lord. nga blue. Ano ba na? Puti Sige, gid na. tag-chat, Aga ko uy. brown. Pili, puti ko na siya. Mix Long, mo na sa Oo, na-mix na daw. No? Yang ang, Yang next. ang amahan daw, na, mas dako pag daw. Cute kay na paghatag sa mga mamay. Porting tambukag kon ba? Nagamay. Ay, kalami, salamat kay sir. Kay mo ito eh. Yan yung next. Pero dili. Gamay ra yung brown. Kamay lang, mura sila na, ano ba? Tingnan to isa. Sus, di mo pa nagipakaon siguro sir, no? Kanang kaon jud ba? Basta siguro nakuha na iro. Okay naman bunta gabi karon sir. Dili ra din na. Yan, nakanindot na nila ma'am. Kaya inay ko magpangi, no, buntag. Masaba kayo, pag mapangi, kilom na. Ilion. Unsa man igawas niyo pa ilion? Oh, libang, ingi. Bagaman, tulog na sila. Wa din. Masaba na sila kana size. Sa tungod. Dili. Masaba na kala size. Ting panihapon. Mao din. Moro nila, ang trabaho nila, naanak Hindi na. ka buntag po, hindi mo mata sa ilag, di ka sa ba. Pero, nagmamata na sa ilag, magkagalit nila ng susi, kadung kawas, aperten sa ba, Saba, kailan ako. lagi sa patili sa baan ng gamay, nagnegateo, kuspusan ko pag silig, da. Yung anak ko sa una ginagawa sa kulong karon kay dako na maghawan taas magpadir ang balay dili na buka sila naira birmat sila kalibanganan ug ihianan mao na buntag tipos naman ni bangag tabunan unya sunrok sa kuan kalas kayo sunrok sa sabon powder kay banmasan nako ito'y bagyon pag tingamayak yun kayo gihatag sa sinadugong ko mo to dahilan na nabilu ako nagma kuan sa Ihatag sa ko, ma'am. Huwag niya hatag mo. Basta si gagmay lang. Sudil sir di na jud unta mo dawat sir ba Ginoo Hatag lang. Hatag, Pinaskuhan lang, ma'am. Sa Gani. mga sunod. nasamad ko diri nakagasta Karong December lang. tuhon Kanang gagmay lang. Kaya hindi kayang daggo. Pati sa muka dadon. oy good Natagaan bitaw may gamay kay ma'am. Ana ra mo 6 inches ra. Namatay. ang basin po alanganin to Unsa ganito? utas. Ikagid, Gikagit, giligo man ane. diligo mo gagat. ay basin dili ta po pwede ligon butod biya nang itoy basa gamay pa niya imong liguon labi nag madugay 14 taon nang gitugnaw.
Uy, Ikagid sa samal, giligo ka site, kaging. Dili magula ang bagang asiti. Uy, Kung may ino nila, dili Giligo ka site ko. is oil. dili uy. Mo tong isa gikagid ang brown, wala nang gid mo. Kanino man tong isa, kuan lang boss jelly lang. Naayos sa si jelly. Pwede raman sir kanang namay tambal. Kana gani kuan. Muli doktora sa ko pero tag sige. Ito platinum ay dili. Isa daw ko gani platinum lagi daw. Kana magunay sila yung makaon, mo na magkagid na Oo. sila. Ako dili ko gapakaw baboy sa ay baboy. Jelly raman gikuan mo. Kana petroleum. Oh, tagaan min ayo man ko. Layo ra si Manaw na. Namay ka di tilapan. Di man po, tamatilap ko pero di man po kaysa kalo umilamay. Ano ka, kasagaran mo ano ka, kinangan na. Dili na ko ginapakaw manok. Dili ko gapakaw bukog sa klaro. Sinimayan jud no. Magasto ka ini. Kuan kami dili may makaw kaning baboy. Kaning baboy na sa unog nya parilison. Burot mao gyud na ilang sudan. So, lipay na yung taong kayo ko, kinanagod mi, iro nga gagmay. Pati gini gamaya ron. Murag ang height ba, murag 6 inches lang. Ini, nating cute. Nya cute siya nga baga kulibo. Sus, namatay. Kaya nga no. Kanang ako jud doon dapal-dapal kay tiil gamay kaayo jud. Nya kuan kay balahibo labong. Ang gani, no? Pero pertingi ata Ginoo. Makulot og kit-kit ako ang mga kaang mga unsay pangsangkat na nako. Akong habayan na sa tigas giputol Ginoo. Itong kaisa mang no, sa akong gitangay din ako itong mga hatag ito ni sir. Itong puti niya ba nga makit-kit ang chinilas. Say hatag na kay, hatag dito niya. Ang lagot na siya, kay kung ano man yung chinilas, gihatag ko. Modula mo gunang itoy pa sir. Ako adjud sir. 1.5 ito sinilasa giputol bago ko sa Ginoo. Ano yaman ang dulaan pero di siya kakit-kit kay baga man. Hatag ko Ang eh. t-shirt sa kumbana lagi libo kapin ay gilangkat gisi ang likod. Nalipat magiana sa hangin. Ah, Kabinet ligawa sa kalay. Ay, magigdula, no? Pilpilo na kung ba karon madlok na. Musuka taga buntag kay Puir ko magit kay maghalal-halal siya niya. Mangitkit magit siya bisan unsa ay nigsuka lagi niya katong mga kahoy na mga unsa to yang gipang suka mga puma. Mamatay pag iro ka bahala ka. Ang itkit bisan unsa. Kung makalingaw ang iro kay kuha mi iro sa kumbana ay mingaw kay mi duha ra biya mi. Kasi yung ganat ay, Basta wala biya mi anak lagi anak kumbana lagi. Ako na ako anak daan tulo. Ang Davao, namiti na. ang isa ra Ang duwa, ulitaw. Ulitaw pa. yes, Davao. Ang kanang magwangan o kamanghura na asa ang mama na sa tunil ang isa nasa yung luna. Wala Wala, din sa inyo. wala, ugway iro, patang mingawa. Sige, namundog. Iro, may kadulog na ko, doon po di magdulog sa kuwan na. Ano ba? Magdulog, mag-iro sa kuwa. Bata bang ka na? May sinta, may sintay uno. Pero tiguang ko tanaw. Kurang ko tanaw sa iya. Kasi taguang ka na. Mata pa mamo. Mata pa mamo. Para good na ikuan ko, John Lloyd, guwang naman ko si John Lloyd. Mas Niya tanaw ang picture ni John Lloyd, itong batang o yun nga 20 anyos. Kati layo araw yun. Kati yung bataan. Balami na tambok ko nga trade, buko tanaw. Magulog sa tanaw sa iya, oy. Magsisintay uno na kung ba na. Pero mo anak-anak. Siya, dili ka anak siguro siya. Naak, si anak. Siya din siguro. Mungay, mungay ko na. 23 years na may ugos, oy. Tulugan na. Gani, wa yun. Wa isgay yun. Dalang, naghamot ang biro. Pero na lang, anak na yato na. Mas gasto pa lang yung pero kani. Namatyan kung iro mo sa hospital, gina ko lagi Davao man, budget ko may nang gasto. Ay, Kanang isa, diha sa atbang sa sunga na may private na doktor. Ismail kapin. Kanang atbang sa John Lloyd, din sa nabia. Ang saan na? Dere Dere sa strada, Estrada. tan, Tan. Napo diyan, no? nasangkad na ako ng bintanan siya, pero ang suki na nako doktor sa kung mayroon kasi dito sa atbang sunga.
May puto kay sa gawas to ikan siya ng eskwela di ba. Pero ako sa dako ko gusto sa gabo. Wala yung gawas. Tulo na mo kayo, kana ra dako mo ikon. Nakuha na mo og kato. Atong parbok Pwede kompleto siya. o tulo. Oo. Pero pag human bi ana sir pag abot og tuig pwede ka na pud nimo. Ya, di jo pabalikon jo 6 months. Nago dito 6 months ha. Wala na ay. Yung mamatay ka, mamatay man yung bitanan. Ayaw. Ikaw ka naman na ginaisa na ko, by di uno anyos, mawa mo gina-injection. Huwag mo matay, by di uno na. Siya, Ay, ana. Tiguang na kayo. puro yung injection. Normal lagi dyan sa pagkabata-bata. Ya, pilian. Ako makatursian niya. Di na mo kaon og pili ko. Pag 14 years po na akong isa ka iro. Pati ng gulanga lagi. Dili na kayo sa kadungog, kanakuha na yung mata na. Puti na ba, pero pinapatakan na. Ya, pati isuga naman. Mubugno, guna ng dako kayo. Isuga niya. Puro po na. Di na magdungol. Irritable na sa sila. Dili gina ni mo biya papasmuhan, basta tiguang na. Ang iro nga tiguang na, dili ni mo pwede papasmuhan. Mukaon na siya, pero panihapon lagi. Hindi na mukaon o walay sinahan. Nga mo tanaw pag naman sa mga, sa ikaw pa. Tanaw na sa mga na siya. Kunyara na sa mukha o nang mulakaw na juga. Tanaw siya. Naman na, naglayo na ko, tao na siya. Dili bitaw niya, naghatag ni mo nga Tao na yun? hab-hab na yan. Dili pa. Kaya ana imong itoy ron o, naputin si No. Wa pag kakadulol, kakauno na. Na, ako pero nag-anda. Ako ito ko nag-andam pa ko. Ano ba siya? Sa paon lagi. Uy, No, kagkaon na mong itoy Unya, murag pira na. Kuyaw kay mo ko niya, katong akong tigulang ang katong si Anyos. Ilugan pa niya. Ilugan ni iro kahamon. Pero ganang gulang na to, mong no? Oh, wala na. Ako Oo, na. siya, maawa, pero hindi na na pagkaos tungod. Dili na kay Mana pa sa, kay kadungog. tanatanaan pa ka ba? Ako iro Dili na siya kay laog. kadungog. Dili na po kadungog ako rin natawag Mo ko. ba? Kung pa siyang agdahon, kauna. Isay kolor ang tiguang ninyo. Kaon. Ang sa mo silingan kay kuan, abot yung Nga, dili sa pwede ka nang distingan ng sige kaon, nadele ay. Mana na siya. Basa sa inyo. Ay, dili. Italian dili. Na sila silunganan. Oh. 23 ka tuig dito sa mong silingan. Ano nyo ko, dawat yun ani mamatay ka. Wow, man po magluya. Hindi ko pa sa di ni magmatay dayon kay pilian. Kayo po ano ba yung ako? Doon din mo ay nagluya mo no? Yagi gyud sa kanang di mo kaon kun atay na. Magpahilis Di mo gyud sa mo kaon ay. Magpahilis mo sa tambo ko Tambo nga payat. Yun, sa tambo. Payat o slim. Mo nang kuan sa as kinabuhi mo pero kay nauna ba kaon nila di ay anak mo na mas. Dili siya mami. Taas magkuan ang kinabuhi ako pag kanang kuan lagi. Ya, pilian. Mura sa ay. Mura dili ko wala siya. Ninisan. Way kaon. Ha? Wala siya. Amo dito susulod sa kulungan. Di sa mo kaon, doy kayo. Anak ko, kaon. Kunay tubig permi sir. Wala. Ha? Huwag gini tubig-tubig. Wala na tubig. Hindi nagkaon na ay butang sa baw. Mura na tubig. Usay, makabutang ko. Anak, mura man ng paghot sa ba? Utangan na Ay. tubig sir. Akong Init butangan mo na usay sila tubig. gawas. Ito. Kay init ng panahon, init ng panahon. Yung murang lusig sa ba? Naghahanap kong tubig. Di pa po siya makaon. Mula ko sa ka. Kuan siya dapat taas na Tubig tubig. sa kabisi ba? Wala butang tubig. Lagi na tubig permi sila dapat. Nanganganin ako. Sanay. Init din naglawas sa tiro sir, kailangan din sila tubig. Ma-dehydrate, magpuno sila. Sa tiro, anak, ay duha ka. Katong brown na mo. Hapit na yun na ba? Na di na makaon mo. Nagluya na. Na, nag-igit na siya ko. Wala na. Asibihan lang din ako kuhan. Tutuan na ako. Wala, sige lang din ako kuhan. Parel tao style pa nga kung. Pambalat. Pambalan ako. Sa iyang ba lang ba? Basta marag isa kasi mana. Kaya action mo. Ito may anak-anak. Manuda. Karoon ibalik na dito ang original. Na erang pa ito na dito. Ayaw na dito ka ba? Mga sila. Ginanaan din ako na tanan. Ano maayo ha, mamaayo mo, hindi mo magsakit. Tapos kinabuhi, isa na. Wala na. Nakana niya malibang ko na siya. Wala nakikit na ba? Naluya, di na mukhaon. Kapatay na. Kung mamatay na ganyan iruan eh. May mga anak, kuha Kanan sa among ito'y Wanta isa. na lang me. Paggawas, ere dito kay pahiyo palibang o dili. Nag-abot sa balay, di palibang. Pagkaplok, di Mo sinaanod. Anak, inulibang anak mo ang. Yaw-yaw ko, kabog buto. Ay, pananduha, mong no? Di ko kabalo, muhi ko sa yung tae, sa ito'y ha.
Karon na. Katong isang anak, o bitaw pa to. Hindi naman yung pinagawa ng pulis na mo. Pat na lang niya rin. Hilom gani iro na mo. Pero inagabuntag alas 6. Alarm clock na. Bawas sa sila. Pag magkalibang, hilom na po kayo. Ana ra gani no, wala gani. Wala lang gani ng timpla. Ha? Ay, kapalog ko naman. Sa tulugon lagi, nilibigda. Dito lang, alauna na matulog. Ako na, di tambal pagkatulong man, basta katulong. Ha? Ako yung ribot friend. Tag 1 Kaya katong sukat akong nasiginog sa unang malibis ko, tinurog ko. Karon pag Ay, resita na. naa, kailangan dili. Gani katagaan halos, minsan pag nakaresita. Nagana daw. Tambal Ah, mapalit na lang ka kay ma'am. Mapalit na lang ka kay ma'am. Katulog bitaw ina na customer na mo di palita ra buta na mo pagkatulog kay katulog dili mo 1 natag. Di wa jud ang hatag. Pili na sila Bawal kung lagi bisan. daw. Tagaan pa lang ka ma'am, makabalik ko. Tulog ka? 1/4 lang, lagi kayo mo tulog ma'am. Yan. Ah, lami, dyan street, hindi mo tulog sa'yo, kaya kung makamata pagkabuntag. Ako, ma'am. Outside. Relax, irit. Ha? Kay pagigda hagop na kaya ako ni tawanan Ayan na na sir. Maminaw ra jud ko silang hagop. Ako mo na, cellphone akong pahimuntan. Sa cellphone ko, kadugayan, masakit ang nakliog, asa akong kabot o ginunit. Kapoy na kayo ng kamutoy. Ikaw ma'am, makapoy mo na. Alam nga, hindi man katulog, gusto ko mapaduka. Pero pag tanaw, gina ko mag-video ko katulog ko, ko na duka, ina na ko, 1/4, tunga na yun. Ah, pagkahiman-himan, wa na, kalimot pa. Ako, dugay lang yung kumudo ka ma'am. Basta wala ko'y gihilot. Ah, Kaya akong lawas, murag kuwan pa kayo ba? disco kayo Murag, muna una. wala pa mo ko mabunog. Murag ana bitaw. Ako lahi ko kung kapoy kay ko, di ko katulog. Lami kay itulog ko. Murag ako may hago. Hago kay ko ma'am. Ah, Asos, sa lamian ng gid matulog. lami, ano Gigda na ko dito tulog mo. Imbis ka mag-upload pa ko sa YouTube. Di ugma na lang. Hindi, natubig alas 11:30. Ay, Ginoo, napaw na lang earphone. Paandaro na po napaw na po. brown out diri sa inyo? Oh, Dili Dili na. Di yun, brown out si Roy. Branot pagadi eh. Tawagan, ano, igang man. Yan ibalik naman pud gulo. Tiod-tiod to, ay, marag mga alas 11 man siguro to. Nakamata ko kay nagbanha. Nakalimot ko nagbanha. May naghilak. Ya. Ano ko, asa naman ako mga irong nangampak sa binto. Nang nawala, Dres Kutson, igang man. Ay, Ginoo ko ni bangon, umubot ako rin. Asa ito ko naman dyan. Ah, nag-electric man ako eh. Mga daot ba ang kuha na ng dasmag kalit ang kurinti ba? Di ka kabantay. Dasmag ang kurinti kalit. Kusog ka ayo. Isog yun. Ato kay isa diri nga ilang yana lang ya. Ang quick ko. Kadaot ang appliances si Roy. Daot no. Kasunog ang katong kamusilingan o. Kauban niya Kaya inahan mas sa kusog man daw ng balik. sunog ang balay oy. Kay ang aircon ba? Hmm. Mga naibot niya. Kalit lagi balik ang kurinti. Kusog daw ka ang dasmag. Sunog oy. Dapat itanggalon no. Ito dyan ako. Ibangon ko. Ibot na ko ang rep. Sa aircon. Ah, electric pan sa tiyo, ibalik man. Padaot yun ang appliances ma'am. Basta mo brown out nga mo kalit o gasmag ka ng kurinti. Wise kaya sa ko no? Murag ilang i-on off ka dali ba no. Builta ba. Ano, good ka ng padulong na gabi iba. Pati igang ano? Pero may aircon na lamin na kaya. Kaya kaya kung ta electric pan sir. Hindi mo ako, mabalik kong pao. Kita, mapaw lang yung tao. Suso, makayak mga irok, ginuo ko. May electric pa na mo gikan buntag hantod yung gabi ma'am. Wa gyud patay. Ha? Ulat na lang may kanas matay na siya. Hugay na kaya na ba? Di ko nung siya na magkakana. Mapaw lang na gulak ni dire, gina malakaw. Oh, pero nahilot. Abuntag hantod gabi na.
Bugno Sobra diri, 12 no? oras ang kuan. Hindi na po andar ka inom. Ano na? Hangin. Init, ma'am. Init. Chat pa na ko kung bagmangkon kaya ako gusto ko mo relax siya sa adlaw-adlaw ko manglimpyo. Uy, hugo kay balay sa balahibo. Iro. Dili po ma'am kay maap man din ko manilhig yun manilti. Na ako'y bakyong batan ko. Nang yung purok dia dili ginabalik ko dia siya. Ang bawal ang likuran mo. Artis, isa ang kapitan ni Madre. Bawal na. Hindi mo na sa una. Namin gusto mo na kay Kulas inom. Gusto mo. Grabe no ang para madastanan. So, yung kapitan ni Madre siya. Ikadaduan mo. Grabe. Ha? Grabe. Ikadaduan mo. Ma'am. Isa may napagkadaro na labo. Wapo ni tulog yun Pero, sa. mayroon na ito. So, dati mo na to. Ay, pakuan ka na. Ano na to. Yung kita itong ibang ato sa rada ng purok. Pero isulti. Asa sa purok. Sunuan ang nanira. Nung wala mo dyan. Ang sa Madre sa buwan, no? Ako doon ang pakuan. Ano po. So, yaw-yaw ko itong taga-radyo. Naman ko, gilok na taga-radyo. Kana ba sa may klinik ko, hindi man ay pakuan sa iya, ha? Ano, di ba ang purok na no, itong anak ko din ang dayo, na may madayo ko rin no. Mga pagkidlawan, pagkidlawan, Kadalo Lagi ko nila. inyuhar ang purok di palingkuran ba? Kadalo ko anak nila. Uy, wapo Palingkuran ko. mo? Oo. Ano di man palingkuran, hindi mo na private. Kadalo. Di ba? Pangigil sa mga ilang padunod sa ulan. Ablihan na daw nag-meeting. Kapas. Ano na ang meeting? May kasunod na rin. Sabihin ko. Nasa ulan. Oo. Ako ano yung mustanga sa anak. Gidobe. Near ba? Hmm. May painom nito. Mudiri purok Rabina. Kung yung puro ka. Saan na diyan niyo? Nga may puro din ang ikadaduan lagi dili man nila palikuran. Wala magkabalo ang mga anak, mga government ano. Kung yung lagi. Bakit hindi man ugma? Kaya ragot mga pwede ba ang purok na kandaduan, hindi palingkuran? Sa daay na nga. Sarado pinwaniti niya na ulan nga na mga pasayro. Oo. Tagadiha residente mo. Wala. At pwede ka mabasa kay. Way kasilungan. Tandado. Bako na lang Na-assume ko naman nalupok mo ko na dugay mo. Nilo pero di ako nakapalmulot. Di man na maupos sila. Ha? Di na maupos. Para man na sa tanan gano'n. Di bisog pa og kuwan. Di ba pati dayo? Di ba bisita magyapon na. Oo, kano Kaya, di na sa Ganahan sila diya masawayan ang lugar directly nga ninyo nga. di palikuran. Dili, uy. Dili pa sila yung anak na nakatabang sila. Nakahimulos, nakahimulos sa purok Oo, nila. nga uy, nakalingkod dito sa yung purok ba ba? Nahimulos ka ni Kulo kay kapag first time ako ano diri dito ko nangayok. Ah.
Ikandaduan manggod. Abi na kung sumpay to sa balay. Oh. Kunya inyuha to. Uy, Ginoo. Di anak ko gitawag yung babae dito nakita na ko ng uniform. Ma'am. Thank you for dito, ma'am, watching. sa Pikas,